talagman, nigo sa kalibutan. Say na ba nga matapos na ang tanan? Dili ba kang Ginoo nagpahibalo? Kay kitang tanan daghan ng makasasala. Pagbuot sa kahitasan nga kita taganug mga pagsulay. Kay murag ang mga tao ang Ginoo nagisalikway. Unya na ta makahuna-huna nga ulahin ang pagmahal. Gihatagan tao pagsulay para kitang tanan matay o gamay. Dili na sa mga lipay-lipay sangpit pud ta usahay para ang Ginoo malipay. Usa na ta makahuna ug sangpit kanya sa dihang kitang tanan. Gitagaan na niya o pagsulay para kita makabantay, para makasangpit usahay. Lord, pasaylo ami, wala mi makasangpit nimo. Apan anaa sa mo ang dughan, ikaw ang ana. Hingpit na namo i-surrender ang tanan para kami magiyahan sa sakto nga agyanan. Kung imoha gyud pagbuot sa imohang mga silot, dili gyud mi makapanghilabot. Gawas lang sa pagsabot kami Ginoo nang hinaw nga kami mapasaylo sa among mga sala para kami mahimong sakto. Andam nga magsakripisyo sa mga nabuhat nga mga perwisyo. Sa among Ginoo kami nagaampo sa kahitasan. Hinaut nga kami madunggan, among kalag among gitugyan sa Ginoo para kami kahatagan ug kagawasan para dili na masag sa sayo nga dalan. Lord, among hari nagapanawag kami kanimo, nangayo kami ug pasaylo sa mga sala nga mo ang nabuhat. Hinaud nga imohang madawat sa matag karon ug unya. Amo nagitugyan ng tanan para amo ang kasing-kasing ug kalag mahapsangay ang Ginoo.
anaa sa amo ang dughan, ikaw ang ana. Hingpit na namo, surrender ang tanan.